Nasakmit sa graduate sa Cebu Technological University, CTU Extension sa lungsod sa Dumanhog, ang unang pwesto sa Civil Engineering Licensure Examination. Ato siyang ilailahon sa report ni Alan Domingo. Gipamatud-an sa batanong engineer Rico Quinones Ilaw ang giingong excellence has no boundaries. Sa CTU Dumanhog Extension, human niya nadughit ang first place sa baguhay lang na human nga Civil Engineering Licensure Examination. Sa score, 94.10%, naunhan ni Engineer Ilaw ang iyang mga kadungang takers gikan sa mga dagko og inila nga university sa nasod. Matod niya nga dili importante kung asa kang eskwelahan o asang dapit magikan basta ang mahinungdanon ang pagsalig sa kaugalingon nga katakos nga maangkon ang gitinguha. Ni-graduate sa Engineer Ilaw isip magna cum laude sa ilang tunghaan o kaniadto pa lang gitinguha na niyang mamahimong top-notcher. Lipay gid sir. Okay. Dili makon ba. Labi na sir nga kanang wala kay ko expect ba nga matap good. Tungod sa mga kuan po. Napo ko yung mga kuan sir kanang problems nga naglisod po ko ba. Dako ang pasalamat sa top-notcher sa mga taong kanunay misuporta kaniya gikan sa pamilya, mga magtutudlo og sa iyang review center o labaw tanan sa makagagahom sa iyang kalampusan nga naangkon. Gipasalamatan usab niya ang iyang magwang nga kanunay nagsuporta kaniya. Si Engineer Ilaw, tagalungsod sa Alegria ug nagtungha sa lungsod sa Dumanhog. Nanganday ko. Pero pa after sa exam sir kay naglisod mo ko sir. Mo to nga one lang kay ko expect sir. Same raman siguro sir. If na pa ko sa Manila ni Puyo sir or sa syudad sir. Murag same raman siguro ang story sir kay bisam ning kamot lang sir. Expected yun na mo ni siya. Since second year pa ka to? Third year? Second year sir. He's very active sa mga quiz bowl. And in fact, he won different contest na, mga national contest. No? Nakiduha man sila. So, dili, dipot. Tag 100 sila kada usa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.